Bueno, may buntag may isunan, live this programa sa Timbangan sa Katurungan. Kumusta og maayong pagtan-aw nyo diha. Asin nung inyong matay pa ni Malay. Tagbinaog ka namo sa may panglawas samtang kita karon mag atubang nasab ni ining Bernis Adlaws pangandam mga kaigsuonan. So diya sa sa nasod may buntag, may hapon, may kadlawon, may udto. Og may sa tuwang gabi diya sa sa nasod. O dire po sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, maayong buntag ninyong tanan. Diya po sa California, may baing kadlaon diha. O maayong gabi diya no, may hapon makaha. Diya sa California ni Mr. and Mrs. Juscuro Bago. Ang ato sa igsuon walay paglubad nga nagatabang sa tuong nga programa diri sa Pilipinas. Alang sa mga viewers ng mga Adventista, liulog sa shares ng live, aron dagan igso ang masayod sa mensahe ni ini nga kabuntagon. So dagan tag iso isigutan karon buntaga, manubag ta igsoon og mga isyu, manubag tag mga pangutana o isigutan nato igsoon ang pag-ila sa iglesia nga dili iyas Dios. Nagkambarong simbahan na ato tan-aw nigsuon kung unsa ano to pag-ila nga kanang iglesia dili iyas Ginoo para daghan igsuon kay ang kun mitay tinuod nga to 50,000 kapin ka mga pundok pulos nagaangkon nga mo tinuod aban usaray tinuod ana mga kaigsuonan. Bisan pag moabot man og 1 million ka mga pundok pero usaray ang tinuod nga iglesia. Mao na ang karong kabuntagon taga-antag pagtagan magigsunan unsaon to pag-ila ang iglesia nga dili iyas Dios kon simbahan nga dili iyas Ginoo mahigala pinaagi sa balaan ng kasulatan. So alang sa mga viewers so kapangutana mo ang taga-ag pagtagad unsa yung mga pangutana tungod kay sa ating igsuon nga mga doktrina aduna mo kita nagkasumpaki nga mga tulunan unya mingon na ba ng uban nga bibiyar magihapon. Ang uban miingon sa kinuor man gihapoy alagaron, maor man gihapon daw. Lahi man kisunan. Dili taga kung sa akong giingon ang inyong Ginoo o akong Ginoo dili parehas. Kaya ang Ginoo nako nagpahulay sa Sabado. Pero kung ang inyong Ginoo nagpahulay Domingo, lahi ng Ginoo ha. Wa nas Biblia ma-record.
No? Kaya ang na-record sa balang kasulatan nga Dios sa Genesis 2 ug 3 may pahulay na sa adlong Sabado. Mao na Dios nga naa sa Biblia mga kaigsunan. Nagtudlo ang atong Dios nga ang pagsimba adlong Sabado. Nagtudlo ang atong Ginoo nga ang baboy dili pakaon. Nagtudlo ang atong Ginoo nga dili ta mo inom sa mga kahubog nga ilim nun. Nagtudlo ang Ginoo nga tumanon ang napulo ka sugo. O nagtudlo ang Ginoo nga dili muyukbo og mga rebulto. Pero kung kanang inyong Ginoo diha, nagtudlo na nga muyukbo og rebulto, nagtudlo na nga mukaog mananap mahugaw, inom makaubog nga ilimnon, nga tudlo po na nga Sabado dili tinuod, kana nga Dios di na Dios nga naa sa Biblia na sulat. Basig to ana sa referensya na sulat mga kaigsuonan. Mao na nga sa taon ato karon nga magtuon, atong susihon igsuon kung saan pag-ilan nato, kay basin ba kan atong pundok gisundan na bilong sa tinuod, malkansi kita. May pagtanaw ni Janrel Gabiana. Good morning, Pastor. Dalaygon ang Dios. Maayong buntag diya. Salamat sa Brother Janrel Gabiana. Sa Biblia magigsunan, gihatagan tag katungod sa pag-research sa mga pundok nga nias kalibutan. Managingon sa 1 versikulo 1, mga anak, likay ninyo ang tanang espiritu, apan susiha po ninyo. Susiha ninyo kung iya bas Dios. Grabe no? Ipasusi kung kana nga pundok iya bas Ginoo. Kaya sa akon ang giingon na usara ka pundok ang tinuod, dili gidaghan. Mao na nga aron di ta malibog sa pagsusi mga kaigsunan, gamit ang Biblia. Kaya kung mo gamit mo referensya unya mo susi mo tinuod nga pundok, di way klaro na. Way klaro. Pero mo susi kas tinuod nga pundok, Biblia ang gamito nimo, kana mo tug-as tinuod na nga kana mo ni tinuod nga pundok. Mga hinigugma, yun ito uhi ang tanang espiritu, hinuno sulay ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iyabas Dios. Mo nang ipasulay kita. Unya ang paagis pagtisting kung kanang pundo ka tinuod ba, mao na ning Biblia ang atong gamiton magaigsunan. Mugamit ang mga referensya, pero referensya nga dili mo sukwahi sa balaang kasulatan. Sa 1 Corinto 11 versikulo 19 nakadayon diri, kay hinuon kinahanglan gayud nga adunay mga pundok-pundok diha kaninyo aron magpagahiilhan ang matarong diha ninyo. Sa ato pa ang Biblia nagsulti, ako na ang mga pundok-pundok, dapat kay naaron natin kapilian mag-isunan. Magkapili ta nga kining pundoka mo gani tinuod, kanang pundoka mo gani piki nga pundok, or kanang pundoka di puna o na magtudlo o maayo. Makahibaw ta igsoon na sa tibuok kalibutan, kung imong tan-awon, pulos na mangangkon nga ang among pundok tinuod. Iya po ng katungod. Uban gani moangkon na nga kini among pundok tinukod ni Kristo. Sama sa mga CFD, Roman Catholic. Proud kay sila may galang nga moingon gyud nga ang ila daw pundok tinukod ni Kristo. Nabagoy pizza, napay tuig. Gitukod daw ang Roman Catholic sa 33 AD. Unya giwali nila nga ang uban nga mga reliyon, mga sulpot na usa sa ila isong giinitan nga pundok nga kalingawan nilag sulpot uwali mao ang Seventh-day Adventist. Mao na ilang matupad diha igsuon mga propaganda nga ang SDA daw sulpot nga relihiyon, sulpot nga pundok. Unya ila pang birahan si Miss White nga dugay nang namatay nga ang pundok daw tinukod og tao, di gid tinuod. Mao na ila igsuon nga mga matupad diha birada sa Seventh-day Adventist.
Apan ang Biblia magigsuunan naghatag nato og pamahayag sa pag-ila sa tinuod nga iglesia o sa pag-ila sa piki nga simbahan. Pinaagi sa balang kasulatan. Sayon ilhon, kung ari kas Biblia magigsuunan, matur pa ni Kristo, ang simbahan nga dili tinuod, daghan og membro. Daghang membro. Ang iglesia nga tinuod, gamay reg membro. Apan di pud gamay kaayo. Pero ang Biblia nagsulti gyud nga ang pundok nga daghan og membro mauna ang dili tinuod nga iglesia. Asa man nabasihan nato? Kanang sulti ni Kristo sa Matthew City 13:14. O sa ingon ni Kristo, sumunod ka mo agi sa puntahan nga sigpit, kay sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan, ug daghan ang nagsubay ani. Sigpit ang dalan ug lisod ang dalan paingon sa langit, ug jutay ra ang nagkatultol ani, jutay ra ang nagsubay ani. Kay sangkad ang dalan nga padulong sa kalaglagan, ug mauni ang gisubay sa kadaghanan. So ito ba klaro kayo? Sa sulti palang Kristo daan, ato nang ma-identify nga ang iglesia di ay nga dili tinuod, daghan og membro. Dili gamay reg membro, daghan kayo. Nakaroon na pagutana sa isang pundoka ang daghang membro. Ari ka sa 7 Adventist, 20 million kapin naman. Walay lain karon nga daghan og pundok og membro ang iglesia, ang Roman Catholic 1.3 billion siguro pagkadaghan yun. Kana kun Biblia ang basihan. Kaya ang Bible nagsulti magod nga ang mga dautan sama sa balas sa baybayon sa dagat. Pero di ginaghan na. Kung dili magani maisip ang matarong, apan grabe gindaghan na ang mga dautan. Laliman nugaan na nga. Hinaon ang matarong, di mo sa maisip. Mato para sanuan sa Piladelph City 9, nga nakita niya ang usa ka dakong panon sa katawhan nga walay si bisan kinsang makaihap. Mao ni sila ang mga matarong. Di kas tanang karasuran, kabanayan, pidulungan ug katawhan, kanasuran, walay bisan kinsang makaihap. Apan di po mulupigan ang dautan. Kaysa pinalig 20 may kisunan. Naaliya sa Nuibig Jis nga ang mga dautan sama sa balas sa baybayon sa dagat. Imagino ni mo na, pitindaghan na yun. O sakto ang giingon sa bersikulos Biblia nga ang mga dautan nagsubay sa luag nga dalan. Kung imong pangitaon karon ang pundok nga luag, pundok nga ikaw rin magbuot, kanang pundok ka magigsuunan, dili na iyas Ginoo. Kay mo may magbuot. Ang pundok kanig tinuod, ang Dios may magbuot. Pero unsa itabo karon? Unsa pagbuot sa Ginoo di? Ang pagbuot sa Ginoo nga motuman tag napulo ka sugo. Mo na pagbuot sa Ginoo. Deuteronomio 4 versikulo 13. Ang pagbuot sa piki nga iglesia di na tamutuman og napulo ka sugo. Mo na klaro. Ang pagbuot sa Ginoo nga adunay pagkaon nga dili kanon kadto mga mahugaw nga mga mananap. Mo ni pagbuot sa Ginoo. Pero ang pagbuot sa piki nga simbahan, pakanuntas mga mananap nga mahugaw. Usa na mga kaigsuunan ang basyanan. Sa lakton nga pagkasulti ang tinuod nga iglesia nagsubay unsay naas Biblia. Ang piki nga iglesia nagsunod sa mga tradisyon nga hinimo lamang sa tao nga mga pagtulunan.
Mo na klaro mga kaigsunan nga nasa bilang kasulatan. Kung imong tanawon ang Matthew City, Marcos City, City 8, gisulti ni Kristo nga adunay nagsimba karon nga dili niya dawaton. Sa unsang paagi, sumala pa sa Marcos City, City 8. Siya mismo ang gasulti, anak. Kawang lamang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan hinimo lamang tao. Nasa man gasulti, anak. Kung kana nga sulti ni Kristo nga ang pagsimba sa mga tao, kung doktrina sa tao ang gisunod, way kwinta tubangan si Ginoo. Maginahinay ta sa pagsubay, unsa pa ni mga doktrinaha ang hinimog tao para makabantay ta magkaisunan. Kaysa ako nang giingon, ang pag-ila sa tinuod nga iglesia dili tungod kay daghan siyag membro nga mahimo siyang tinuod. O dili man ni padaghanay magkaisunan nga mahimo kang tinuod nga iglesia, tinuod nga pundok. Ang balipod ana, dili po na mailhan nga tinuod ng pundok kay magpasakupan kay gamay ra pamog membro. Kung nasubraan po kagamay, adi na po na tinuod. Apan di po mahimong tinuod tungod kay ang imong membro sa imong relihiyon niabot na 1 billion, dili po na makapahimong tinuod kay daghang membro. Ang makapahimong tinuod sa iglesia, kung ang doktrina nga gitudlo nasubay sa Biblia, kana mahimong tinuod nga pundok. Na kung imong tagaag pagtagad magkaigsunan ang pag-ila sa tinuod nga iglesia, sayon naging sabton. Kung di lang ka mo matupadiha, di ka mo kawas bilang kasulatan. No? Pero kung muhawa ka sa Biblia, mubiya ka sa mga gisuwat sa Biblia, maglisod kag pangita sa tinuod nga iglesia, tungod kay daghan mang moangkon nga sila mao'y tinuod. Mo na pinagklaro. Daghan ang moangkon nga tinuod ni among iglesia, tinuod ning pundok namo. Now, ang tinuod nga pundok matupad ni Kristo gamay, pero unya nagsubay sa lisod nga dalan, nagsubay sa sigpit nga dalan. Unsa man ni mga nahimong sigpit, ang nakasigpit ana sa mga doktrina, mga pagtulunan. Lakton ka pagkasulti ko ng imong pundok karong gisudlan nagtudlo og sayon nga pagtulunan, di na tinuod. Pero kung ang imong pundok nagtudlo og lisod nga mga doktrina nga naas Biblia, kana tinuod na nga pundok. Tinuod na nga pundok. So ang tinuod nga iglesia, kung Biblia ang basihan, dili daghan og membro. Ang tinuod nga iglesia, dili po gamay po kay membro. Kay naamagoy mission ang tinuod nga iglesia. Kung imong imaginon, ang tinuod nga pundok magkaigsuunan, aduna sila'y tahas nga himuon dili sa kalibutan. Mao ang pagsangyaw sa maayong balita. Tibo kalibutan na. Kay mao ni ang wali o misyon sa mga apostoles nga wala na human lagi. Nangamatay naman sila. Unya ang sugo ni Kristo ni sultiman nga iwali ninyo ang maayong balita tibo kalibutan. Unya kay nangamatay mo sila, wagid mahuman og wali. Kay wa man human og wali, naay mosunod nga maoy mo wali. Og ang mosunod nga muwali kadtong tinuod nga pundok. Oh, tinuod nga pundok. Dili to pwede muwali itong dili tinuod nga pundok. Tungod kay ang walis mga apostolis, adunay sundon. Sundon ang walis mga apostolis. Unsay gisugo ni Kristo sa mga apostolis. Lakaw mo sa tibok kalibutan, himuang tinun-an ang tanang kanasuran. Bautismuhi sila sa ngalan sa Man sa Anak og sa balaan nga Espiritu, og tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo ninyo.
og tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Kana nga misyon mga kaigsuonan, mo na siya ang dadon sa tinuod nga iglesia. Oh. Na kung gamay ra ka nga pundo karon, muklim ka nga mo tinuod nga iglesia, unya di ka makahimo sa pagwalis tibuok kalibutan, adili gina tinuod. Kaya ang tinuod nga iglesia makahimo man sa pagwalis tibuok kalibutan. Mabitan ng mga opsyot nga nigawa sa Seventh Adventist, wa nila babantay ni nga sulti ni Kristo. Kaya kini ra ba mga opsyot ang sige lag pangatake sa pundok sa General Conference, moingon nga sila mo'y tinuod nga iglesia, sila mo'y tinuod nga pundok. Pero pangutan ng usam man pagkahimong tinuod, na ang tinuod nga pundok, makahimo man sa pagwali, tibuok kalibutan. Una usaon man pagwalis tibuok kalibutan sa mga opsyot ni Lanaw, kung rani kas Lanaw mo base sa mga opsyot, kanang nigawa sa Adventista, nigawa sila, pero ang membro po, ang simbahan, 5 report kabuok, usahan paglukop tibuok kalibutan. Ang membro po, mga wakabot og 200, usahan pagwali tibuok kalibutan. Dili ka pwede. Oh, kung ang imong pundo karon, bisan pag muangkon kang tinuod kang pundo kay gamay mo, di gina mahitabo nga may mong tinuod. Kay gamay ra ka. Basi magsalig ka sa Lucas 12 nga gamay panon. Lucas 12:32. Sa unang panahon, gamay itong panon, tinuod to, pero maabot na sa 2025 ang imong membro o sa yapon kalibo na di na ginatinuod. Kay ang pundok iso nga gagmay, kung imong tan-aon, wala ginaubanis Ginoo. Kay ang giubanan si Ginoo ang natudlo magtinuod. O sa may gitudos tinuod. Kanang musubas Biblia. Buti pasabot nga ang pundok ka tinuod, nagwali sa tibuok kalibutan. Makahimo pagwalis tibuok kalibutan. O kana nga misyon, kaya na sa mga 70 Adventist. Kaya muwali ang 7th Adventist tibuok kalibutan. Sunod, sa pagitudlo dito, magbautismo sila. Tunan ang mga tao, unya, bautismuhan ang mga tao. Kana, gihimo nas mga Adventista. Wali dito, crusade, television, sangyaw, may balita, house to house, gihimo nas mga Adventista. Kaya nga makawali ang 7th Adventist tibuok kalibutan. Sunod, nagbautismo halos kada Sabado adunay bautismo ginahimo. Katapusang sugo ni Kristo, tudui sila sa tanang gisugo nako. Niya pangutan na unsa may gisugo sa Ginoo. Unsa may gisugo ni Kristo. Lapason ang napulo ka sugo. Dili. Ang sugo ni Kristo tumanon ang napulo ka sugo. Unya ang mga tao moangkon nga tinuod ng iglesia, nya wa man niwali nga ipatuman ang 10 commandments unsaon pagkatinuod. Itudlo unsay naas Biblia. Matod pasawan 17, balaana sila pinagis kamaturan kay impulo mauman ng kamaturan. Nga sa ato pa kung ang simbahan kung ang iglesia nga imong gipasakupan karon, wala na gani mo tudlo unsay naas Biblia, kanang punduka igsoon di na tinuod. Mo na pinakaklaro. Pero kung ang imong pundok nagtudlo unsay naas Biblia, o kana tinuod ng punduka. Na kung imong isummarize ang mga doktrina nga naas Biblia magigsunan nga dapat masabtan sa mga tao, may baluta nga kana nga doktrina dili iyas Ginoo. O kung gitudlo na igsuon nga doktrina nga dili iyas Ginoo, ang buti pasabot na akas pundok nga dili tinuod. Now, sa ako nag-ingon nga kining iglesia nga tinuod adunay doktrina nga gitudlo.
og ang doktrina nga gitudlo subay sa gitudlo sa Dios. Buti pasabot nga ang iglesyang tinuod nagtudlo unsa naas Biblia nga pagtulunan. Ang konta nga kanatong pondok tinuod ni unyang gitudlo was Biblia ay di na tinuod oy. Usa sa ilhanan sa tinuod nga iglesia nagtudlo og napulo ka mga sugo. Kana usa na. Lagtod nga pagkasulti nagtudlo sa kasuguan sa Dios. Tungod kay ang Bible klaro Oseas 4 bersikulo 6 nga ang akong katawan ginalaglag kay nakulangan sa kahibalo og nalimot sila sa kasuguan sa Dios. So kung dili nimo itudlo ang kasuguan sa Ginoo, dili nimo itudlo ang balaod sa Ginoo, kana pundo ka di na tinuod. Kay mismo gani si Isaias nagsulti man 8:20 ngadto sa kasuguan o sa pagpaghimatuod kung sila dili mosulti sumala nining mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang nila. Ningon suon ang Biblia nga ang tinuod nga pundok iwali ang kasuguan. Iwali ang napulo kasugo. Kaya kung di nimo ni isultis mga tao nga adunay sugo nga tumanon, adunay balaod nga sundon, kanang pundo ka piki na. Ngano piki man? Klaro ang bersikulo sa Biblia. Deuteronomio 4 bersikulo 13 nga Moises ang napulo kasugo nga nasulat diha sa duruha kapapan nga bato ipatuman nas mga tao. Ngani ang pinilay 14:12 nagsulti man nga ang katawhan sa Dios mao sila nga naglahutay sa pagbantay sa mga sugo. Sa ato pa, mahibalaan kang katawhan kas Ginoo kung naglahutay ka o nagtuman kas balaod sa Ginoo. Pero kung wa ka magtumas balaod sa Ginoo, kanang pundok kay magisudan di ginatinuod. Klaro nga pagkasulti mga kaigsunan. Na ang pangutana, gawas sa napulo kasugo nga ipatuman sa Ginoo nato. Naapas Biblia ang mga doktrina nga dapat sundo nato nga mahimot ang tinuod nga iglesia. Usa diha ang pagdili sa pagkaon sa mananap nga mahugaw sama ng baboy. Kung itudlo ninyo nga ang baboy hindog ipakaon na, dili wa ka nabilong sa tinuod nga pundok. Kay ang katawhan sa Dios nagtudlo nga ang baboy hugaw og dili ipakaon og kana naanas Biblia magkaigsunan. Deuteronomio 4 bersikulo 14 bersikulo 8 nga ang baboy hugaw, ang mga mananap nga ang kukot tibok hugaw na o dili pakaos Ginoo. Ang isda nga walay himbis dili pakaon si Ginoo. So kung nimong itudlo nga ipakaon na ang isda nga walay himbis, kung nimong itudlo nga ang baboy ipakaon na, nakasupa kas Biblia. Kaya ang Biblia natudlo mga dili ipakaon. Kung nimong itudlo nga ang baboy hinlo na, supa kas Biblia. Tungod kay ang Biblia nasulti man nga ang baboy hugaw. Ano na ako na bagayo? Na ang Biblia ba ang tinubdan sa kamatuoran. Matod pa sa 2 Timoteo 3, nagsulti diya nga 16 nga ang balaang kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios sa paghatag og kaalam sa pagsabot sa kaluwasan, sa pagtudlo unsaon pagbuhat og matarong, pagbadlong pagsaway og pagtulin. Muni rule sa Biblia. Pero nikawas ka nas Biblia, ang imong doktrina wa nas Biblia, sadto nga naakas pundok ang dili tinuod. Nikawas ka nas patulunan sa mga apostoles, so ang pundok ni mo dili tinuod. Tungod ka ang Episo 2 bersikulo 20, klaro ang gisulti ni sa Biblia mga kaigsunan, nga kita tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles. Episo 2:20. Kamo tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles, mga manalagna, nga niini si Kristo mao ang uluhang batos pamag-ang.
Buti pasabot nga ang tinuod nga iglesia nagsunod sa pagtulunan sa 12 ka mga apostolis. Nagsunod unsay naas Biblia og nagsunod sa mga sugo sa Dios, mao nay tinuod nga iglesia. Mao nay tinuod nga pundok, mga kaigsunan. May pagtan-aw ni Michael, taga-asa man is Michael, og ni Lloyd Vincent Salva Lusa Pugado. Shout out mi diri sa Pakibato, Davao City, brother, og Panabo. Padayon, brother. May pagtan-aw niya sa taga Panabo og sa taga Pakibato, no? Ato mga kauban diha nga mga Adventista. Ay mo kalimot sa pag-share tong live aron igsuon daghan ang masayod sa mensahe. Mao na nga bisag mangugat patagwali nga kini among iglesia tinukod ni Kristo, unya ang SDA sulpot matud pa sa uban nga mga CFD. Bisag unsaon og pangugat pa kay moangkon mo ka tinuon ninyong pundok kay inyo man ang katungod, apan kun arenas Biblia paingon mahimo ng piki ang inyong iglesia kung di mo musunod unsay naas Biblia. Hisgot si Kristo ang nagtukod. Atong tagaag pagtakad, kung siya ang nagtukod, inyo man ang katungod nga moangkon, apan na pangutana atong klaruhon unsay relihiyon. Unsang adlaw ang pagsimba niining nagtukod sa iglesia. Ngano man kinahanglan na Mateo 16:18. Sultian di ikaw nga ikaw mos Pedro, og sa ibabaw nining bato pagatukoron ko ang akong iglesia, og ang gahom sa kamatayon dili makabuntog nila. Niya. Unsa may iglesia katawhan. Kaya wala si Kristo mutukod og building magkaigsunan. Og siya ang ulo sa iglesia. Efeso 5 versikulo 23. Kung siya ang ulo sa iglesia, siya ang manluluwas nini. Og ang iglesia mao ang katawhan. Siya ang leader sa katawhan. Kung mangutana ka, mangutana mo ang mga viewers karon, labi na sa mga Dominguista. Atong tan-awon kung unsay batasan ni ining Kristo nga nagtukod og simbahan o iglesia. Kinsa man ni mga tawanan ing giporma sa anong panahon, ang 12 ka apostolis. Motong unang iglesia ang giporma niya, ang 12 ka apostolis, yang gisugo nga walihan ang tibuok kalibutan. Apan tiknot nga ang 12 ka apostolis dili Dominguista. Ang 12 ka apostolis mga Hudiyo to. Ug ang mga Hudiyo pulos na mga Sabadista. Walay Hudiyo nga Dominguista. Muna pinagkaklaro. Kung imong tan-awon ang Roma 3 versikulo 1, unsa man ang bintaha sa pagkahudiyo, daghan bisan asa ipaagi. Ang pulong sa Dios gipiyal ngadtos mga Hudiyo. Sa ato pa kung ang iyang pulong gipiyal sa mga Hudiyo, Hudiyo ang nadalas mensahe. Sama sa mga apostolis. Ang mga apostolis mga Hudiyo. Yang pangutana. Kung ang mga apostolis mga Hudiyo, unsa mang adlaw ang simba nga giwali nila? Imposible nga mawali ang Hudiyo nga ang simba Domingo na. Imposible nga ang mga apostolis magwali nga Domingo ang pagsimba nga sila sa Badista man. Di man Dominguista sila, kay Hudiyo man sila. Kana may sabtunon man kay suunan sa mga tao nga nagunahuna mga tinuod ang ila. Walay apostolis nga nagwali nga Domingo ang pagsimba. Walay apostolis nga nagwali nga ang Domingo adlaw ning igpahulay. Musamot nga walay apostolis nga nagwali nga ang Sabado dili adlaw sa pagsimba. Wala magwali ang mga apostolis ana. Kay sila ang gipialan sa pulong sa Ginoo. O kung sila ang gipialan sa pulong sa Ginoo, klaro nga ang giwalis mga apostolis nga ang Sabado aday pagsimba, ang Sabado aday kapahulay, mo ni giwalis mga apostolis. Ang baboy dili ipakaon, dili maghubog-hubog, dili magyugpo og mga ribulto, tumanon ang napulo kasugo, giwali nas mga apostolis. Kay sugo man sa Ginoo.
Muna mga kaigsuunan ang dapat bantayan na to. Nakaroon mga tao, sa man nakaroon. Muklim tang tinuod tang pundo kunya muwalit ta nga ay na mugtubag na pulo ka sugo. Baliktad ba na? Ang tinuod nga pundok ng gwaling ipatuman ang napulo ka sugo. Ang tinuod nga pundok ng gwaling ang Sabado adlaw pagsimba na. Dili Domingo. Ang tinuod nga pundok ng gwaling nga bawal mag-inom o makahubog ilimnon or bawal maghubog-hubog. Ang tinuod nga pundok ng gwaling nga bawal ang sugal. Bawal ang disko. Muna'y pundok ka tinuod. Oh. Ang pundok ka tinuod magkaigsunan. Bawal ang pagyukbo og mga ribulto. Mga Diyos-Diyos sa unsa pang dagwaya diha. Inang ano na alagis na pulo ka sugo. Laktod nga pagkasulti kon ang pundok yung mga pasakupan karon dili kaniya mo tudlo og napulo ka sugo, piki na ang iglesia magigsunan. Piki na ang iglesia. Kung imong gitudlo ang baboy ipakaon na piki na nga doktrina. Kung imong itudlo ang baboy hindo na piki na nga pagtulunan, wala na sa Biblia. Di na basa sa kusaon. Muna'y klaro igsoon nga ang tinuod nga pundok, tinuod nga iglesia nagsunod unsay gitudlo sa Biblia. Unsay gisugos Ginoo, gisunod na sa tinuod nga iglesia. Unya mo ang kontang tinuod nga iglesia, unya iwali nimo nga ang baboy pagkaon na wala man sa Biblia. Oh, mo ang kontang nga atong pundok tinuod nga iglesia unya ay mga wali Domingo ang pagsimba, na sa Biblia Sabado man. Usaom na pagkatinuod. Muwali ka nga pwede mo inom o magkahubog nga ilimnon. Unya ang Biblia sulti man nga bawal ang pag-inom sa magkahubog nga ilimnon. Maghuhukom 34. Ayaw pag-inom bisan unsa nga makahubog nga ilimnon. Bisan unsa nga makahubog nga ilimnon. Bawal na sa tinuod nga iglesia. Na sa magihimos mga pare gi-promote minuon to mga beer o mga kulapo. Oh. Di man na makadina kay klaro man na naman ang gi-post po na nila. Oh. Bawal na pag-inom sa magkahubog nga ilimnon pero ilang gituluan ang mga tao pag-inom o magkahubog nga ilimnon. So, dili mo coincide sa Biblia, magkaigsunan. Dili mo coincide siya. Munang sigpit ang pundok ka tinuod. Nganong sigpit nga doktrina, tungod kay di ka paimnon o makahubog nga ilimnon. Dili ka manigarilyo. Dili ka manugal. Bawal ang disko. Oh. So, munang sigpitan ta diha. Apan tinuod siya. Kaysa ako nag-iingon mag-igsunan, ang tinuod nga pundok, dili kita'y magbuot. Ang magbuot ang Ginoo. Ang karon nga mo claim sila nga, kining amo pundok, tinuod ni, sila may magbuot. O di ba? Sila magbuot. Kaon na ni baboy, Brad. O, kamoy nagbuot. Domingo na ang pagsimba, Brad. O, kamoy nagbuot. Kaya ang pagbuot sa Ginoo, Sabado man. O, okay na mo inom magkahubog ng ilim nun, Brad. O, kamoy nagbuot. Kaya ang babal, asutya nga, bawal. Pwede na mayukbo o mga rebulto, Brad. O di ka mo nagbuot, anak. Kaya ang Biblia nagsulti man nga, dili ka mayukbo o mga kinulit nga mga rebulto. Nabayalang katarungan, baya nga, wa may mayukbo, oy. Ang among giyukbuan, katumang gilarawanan. Istorya raman na. Kaya kung mo tanaon nisuon sa telebisyon, imo tan-awon nagsala sa mga na Facebook, YouTube. Klaro, bigyan ng gabaw-baw down sila sa mga rebulto. Gayukbo sa mga rebulto. Klaro, bigyan na. Oh. Itsa pa gani ang mga labakara, mga panyo. Sa mga sanaong anang black nasarin. Kaya naalagay gahom. Naargo ninyo na. Walay kinabuhi mga kaigsunan. Muna nga tinuod nga iglesia nagtundo nga bawal ang pagyukbo o mga rebulto. Kaya naana sa napulo kasugo. Laktod nga pagkasulti, ang iglesia nga piki, ang iglesia nga dili tinuod, nagsupak unsay naas Biblia. Kana may klaro. Ang iglesia ang tinuod, nagsunod unsay naas Biblia. Nagsunod. Pag-arigas,
panahos mga apostoles, ari ka panahon ni Kristo. Si Kristo nagbatasan pagkatog simbahan sa adlaw Sabado. Gitudlo pa si Biblia nga sa bag-ong langit ug yuta ang pagsimba sa Sabado. Way Domingo dito. Panahos mga apostoles, way Domingo gihapon. O na mingon pa ba sila nga gilapas ni Kristo ang adlaw Sabado. Kung inyo nga basa kining Catechism for the Filipino Catholics, nagsulti ang inyong libro sa Roman Catholic, nagigsunan, sa pahina 258. O, ningon dito, Jesus and the Sabbath, si Kristo og ang adlaw ikapahulay. Although all four Gospels record that Jesus faithfully observed the Sabbath, attending synagogue services. Sa Catechism for the Filipino Catholics sa Libros Katoliko, nagsulti diri nga ang upat ka mga ebanghelyo, Mateo, Marcos, Lucas ug Juan, nagsulti nga si Kristo nagmatinumanon sa adlawng igpapahulay sa pagtambong sa mga serbisyo sa simbahan matag adlawng Sabado. Sa libro ng Katoliko, sunod, this indicates that genuine Sabbath worship of God is not be separated from human liberation, matud pa sa maong libro sa gitawag Catechism for the Filipino Catholics. Adunay gitawag sa inyong libro og genuine Sabbath. Unsa man ang genuine Sabbath? Saturday. Matud pas libro ani. Kung naay genuine Sabbath, tapoy piki nga Sabbath. Ang piki nga Sabbath mauna ang Domingo. Nganong piki man nga Sabbath? Kay gitudlo na nga walas Biblia. Tungod kay matud pa sa libro sa gitawag nga Catechism for the Filipino Catholics, we must observe the genuine Sabbath, Saturday. Mao na genuine Sabbath ang Saturday. Pero aray ka Sunday, amo na ni piki nga Sabbath. Kaya mo pahulay kay po sila. So kana dili man among libro. Libro man sa Katoliko. Ato man ang gisulti kay na ila man ang giangkon pod. Giangkon nila sa ilang mga basahon nga sila ang nagbalhin sa Domingo nga Sabado ngatos Domingo. Sila ang nagsulti nga wa ginas Biblia ng balaod ra nga Sabado ang tinuod, balaod ginas Katoliko ang Domingo. It is a law of the Roman Catholic Church alone. Nabagoy alone nga nabidaghan. Sa ato pa ang pagsimba sa adlaw Domingo balaod lang sa Roman Catholic, wa nay lain. So, mao na magkigsunan. Mato pa ni Ludimer o Bilya Mater, brother, pwede ka mohatag og verse kung asa dapit makita ang kada Sabado gasimba ang Ginoo. Oh, kana di ay batasan niya. Lucas 4:16. Sumala sa batasan ni Kristo, siya misulod sa sinagoga sa adlawng Sabado. Meaning, kung batasan niya nga kada Sabado matug simbahan, kaya man kinaiya. O iya man ang batasan. Nato ba kung batasan kada Sabado gid matug simbahan. Lucas 4:16. Nga sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlawng Sabado. So kung batasan, so kada Sabado atug simbahan. Mao sana ang kinaiya ni Birhen Maria. Sa Lucas 23:54-56 nga sa pagkasabado si Birhen Maria ni pahulay. Mao ni nadia. Sumala pa ni Jason Batistil gumahad. Ayaw lagi pangilad kay kanang Lucas 26 mao iyang kuno sa imong sabi imong kanang imong dagway may naparuha.
Oh. Usa man na papangilad. Lucas 4:16. Klaro magina sa Biblia ninyong Katoliko nga batasan ni Kristo moadtog simbahan sa adlang Sabado. Ilad lugar na. Ang ilad di ang Domingo. Kiwas Biblia mo ni ilad. Pero Sabado di ginailad. Ang ilad gani Brad, kanang walay mabasan bersikulo mo na ilad. Pero kaning akong gibasa sa Lucas 4:16, mabasa na nga Sabado batasan ni Kristo moadtog simbahan, dili ginailad. Oh. Klaro ang pagkasulti. Nagabuta-buta lang yun mo. Kaya di mo basa Biblia, God. Mo na pinaklaro lang. Mo na huwag hanaw. Ang inyo anak, masuko lang magwalihan, nga Sabado ang tinuod, kaya huwag may basa-basa ba? Pero sao man ang pagpangilan nga nabasa man na? Nga Sabado, si Kristo, muadtog simbahan. Sumala sa iyang nabatasan. Matod pa niya, kay sa Lucas 4:29, buot patyon si Jesus sa tanan nga naasulod sa sinaguga. Magsangyaw, nagpataka lang ka, salamat. Ang pangutana mauni, sabta ang context, wala masuko ang mga Hudiyo nga Sabado tong simba. Wala masuko ang Hudiyo nga Sabado si Kristo may adtog simbahan. Nasuko ang mga Hudiyo sa gibasa ni Kristo. Kaya wa sila mutuo nga katong gibasa ni Kristo paingon to niya nga tagna. Oh, chapter ko ng Lucas 2:17 nga gitunol ang basaw ni Isayas. Unya human og basa. Nasuko ang mga Hudiyo kay dili sila mutuo nga katong giingon sa Lucas 4:16 nga tahas paingon tong Kristo. Di sila mutuo na. Sa alaktod nga pagkasulti, ang Hudiyo sa anong panahon nabahin sa duha. Adunay Hudiyo nga mutuo nga si Kristo Dios. Napoy Hudiyo nga dili mutuo ni Kristo. O kadtong mga Hudiyo nga dili mutuo ni Kristo, maoto sila ang nisuway pagpatay ni Kristo. Nisulay sa pagpatay ni Kristo o paghagbog sa pangpang. Mga Hudiyo to wala mutuo ni Kristo. Moto mga Hudiyo apan wala sila masuko kay Sabado to. Wala masuko nga kay Sabado ang si Kristo matug simbahan. Suko, wala. Wala sila masuko nga si Kristo ni atog simbahan sa adlaw Sabado. Kay batasan nila na. Nasuko sila kay ang gibasa ni Kristo tagna to siya paingon tong Kristo. Di man sila mutuo. Nay gibasa ni Kristo Lucas 4:17. O dihay gihatag nga basahon sa propeta na Isayas sa pagbuklad ni ini nakita niya ang bahin ni ini nasulat gini nga nag-ingon. Ang Espiritu sa Ginoo niya kanako kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa may balita ngadto sa kabos. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ni adto mga binilanggo sa kaiuli sa mga tan-aw ngadto sa mga buta sa paghatag kagawasan ngadto sa dinagdaog sa paghibalo sa tuig sa kahimutan sa Ginoo. Og iyang gilukot ang basahon og giuli kini ngadto sa tig-alagad og milingkod siya og ang mga mata sa tanan diha ka sinagoga nitutok kaniya. Suko sila kay ang gibasa paingon si Kristo man gipasabot, di man sila mutuo o motong suway paghagbong sa pangpang. Dili kay nasuko sila kay si Kristo matug si mas adlaw Sabado. Nabahin sa duha. Mura magkaron ang Dominguista piti bundaghana. Ang Dominguista karon piti bundaghana, pero wa mo magkahiusa. Mura pod sa una, Sabadista, Sabado ang pagsimba pulos, apan nabahin sa duha ang ilang mga doktrina. Na Sabadista nga dili mutuo nga si Kristo Dios. Napoy Sabadista nga mutuo nga si Kristo Dios. O kadtong mga Sabadista nga dili mutuo nga si Kristo Dios, mauto sila ang isuway paghagbong sa pangpang ni Kristo. Kaya wala sila mutuo nga kadtong gitagna paingon to ni Kristo.
Yana ra na, wala nang kakasabot. Oh, karon sa daghan pong Dominguista, pero wag mo makahiusa. Maor na sa nang panahon. Kaya sa unang panahon, walay Dominguista nga pagsimba. Nagitudlo. Matter pa ni Jason, sabta na kung unsay na ay sulod sa sinagoga, pag sure, oy, mura ka magbatang walay buot. Walay buot, got. Kasi ikaw may walay buot. Huh? Gi-explicar na nako. Nga katong naa sinagoga, pulos to mga sabadista. Apan na ay sabadista nga dili mo tuo nga si Kristo Dios. Motong suko sila. Naapoy mga Hudiyo nga mutuo nga si Kristo Dios. Kato mga apostolis. Nabahin sa duha. Mo nagiingon nako nga ang mga tao nga muuyon gani sa sulti nga giingon nga si Kristo naglapas sa adlawng Sabado, kung ilan na silang uyunan ang buot ipasabot, ilang gilabanan ang kontra ni Kristo. Ilang gilabanan. Kay mismo si Kristo wala magsulti nga gilapas niya ang adlawng Sabado. Ang nagsulti ana ang mga kontrang Kristo. Unya giawat-awat pod. Unaago na. Libro ganin ninyo, Katikisim for the Filipino Catholics, nagsulti man gani nga si Kristo nagbatinumanon pag-adtong simbahan sa adlawng Sabado. Problema lang sa Katoliko, kaya basa-basa ling libro li. Oh. Ayaw ipariha ang mga Protestante sa Katoliko, kay dili mi pariha ninyo naglatagaw og doktrina. Ang naglatagaw og doktrina ang Dominguista, ang Katoliko. Latagaw man ang doktrina, di man ang dili SDE. Klaro lang. Latagaw na nga nagtudlo og 10 Commandments. Nagtudlo nga dili buyugpo og rebulto. Muni latagaw. Ang latagaw nga doktrina kanang katudlo og Domingo ang simba, muni latagaw. Kanang yukbo og mga rebulto, muni naglatagaw nga doktrina. Kanang nagtudlo nga pwede maghubog-hubog, pwede manugal, pwede manigarilyo, maunay doktrinang naglatagaw. Kay wa nas Biblia. Mga doktrinang sulpot. Oh, maunay kanang patulunan nga Domingo ang pagsimba, sulpot na nga doktrina. Kanang doktrina nga ang baboy hindi ipakaon na mga sulpot man na. Kaya wala man sa Biblia. Bintag na kay dili sulpot. Payukbuon tagribulto, sulpot na ang kapagtulunan. Kaya wala sa Biblia. Oh. Maunay mga sulpot nga pagtulunan. Matod pa niya, nagpataka na kaghubad sa Biblia. Wagin na. Di naman ang ihubaron pa. Hubaron pa ni mo ng ang ingos Ginoo nga ang adlawng Sabado, adlawng ikapahulay, ang Sabado, balaan nga adlaw. Iyo pa ginang hubaron. Nga klaro na ana. Ay pag sure, oy. Naon sa man na. Ingon ang Ginoo, ang baboy, hugaw, dili pagkaon. Hubaron pa ni mo na. Nga klaro na ana. Naunsa naman oy. Wagi klaro, sa tinuod lang. Doktrina sa Roman Catholic, halos mga sulpot ang gitudlo. Mga halos piki ang gitudlo. Mga piki. Naliman ka ng Domingo na itudlo. Di ba tinuod na? Kaya Sabado man ito. Tudloan ka nga baboy, hinlog, ipakaon na. Wa po na sa Biblia. Oh, tudloan ta nga pwede mo inom, magkahubong ilimon. Wa po na sa Biblia. Mga sulpot naging pagtulunan. Muna nga, matod ni mo, doktrina sa hindi naglatagaw na bali. Ang naglatagaw nga pagtulunan ang inyong gitudlo, dili ang amo. Kaya ang among gitudlo na mas Biblia. Ang inyong gitudlo was Biblia. Busa ang inyong doktrina mo'y naglatagaw, dili ang amo. Nabali man imo, brad. Muna, nakamo tama na mo kasuko kay tinuod mo sa alaala magmatinuod ng was Biblia. O ingon na Ginoo, magbalaan mo kay ako balaan man. O kung mo apel ka Sabado, magbalaan ka. Mo nang undang tanang bisyo. Kay way balaan nga palahubog.
Way balaan nga tos diskuhan, way balaan nga naasugalan. Mo na pinakaklaro, ug walay balaan nga mulapas ug napulo ka sugo. Ang balaan mao ang mutuman sa balaod sa Ginoo. Dili kay mulapas. Ang inyo lahi man, ang inyo mga balaan, nangamatay mga santos man, unya naglapas og sugo, di na mabalaan. Kung Biblia igsuon ang tan-awon, ang balaan diha nagtuman og sugo sa Ginoo. Pinere 14:12. Ani-ani ini ang agda alang sa mga balaan, sa mga tao nga nagabantay sa mga sugo sa Dios og nagtuo ni Ginoong Hesus. Kana. Matod pa ni Jason, kinsa naghatag ninyog authority nga isangyaw ang pulong sa Dios. Oy, ang Dios gyud may naghatag namog authority. Ang Ginoo gyud. Kay ang may katungod nga mosumpay sa walis mga apostoles, ang mga tao nga nagpahulag sa bado, ang mga tao nga nagtudlo nga ang baboy dili pagkaon, ang mga tao nga nagtudlo nga bawal ang pagyukbo og rebulto, mao nay mosumpay. Kaya ang Bible klaro nagsulti nga tudloi sila sa pagtuman sa tanang sugo. Nya karon napunta na sa may katuman na ang Katoliko ang katuman, wa katuman wala, dili pwede mo sumpay ang Roman Catholic sa walis mga apostolis sa tinuod lang. Kaya ang walis mga apostolis Sabado ang simba, samtang ang Roman Catholic Domingo ang simba, di ka sumpay. Nagwali ang mga apostolis ang baboy dili ipakaon. Kunya nagwali man ang Roman Catholic ang baboy ipakaon, dili ka sumpay. Di sa pagsumpay. Mao na nga ang authority na mo gikas Ginoo. Pero ang inyong authority gika na ni Constantino, ang inyong authority. Kaya ang Domingo, hinimo man ni Constantino, 321 AD. Muna pinakaklaro, Brad. Asa babasa? Mateo 28, 19:20. Nga, tudluan sa tanang sugo. Nakisa may nagpundo ka nagtudlog sugo. Kisang pundo ka gatudlo nga gasuba sa Biblia. Wala lain. Seventh Adventist. Roman Catholic, di ka pasar. Kung doktrina ang basihan, ang Roman Catholic, dili ka pasar sa Biblia, sa doktrina. Dili ka pasar. Nga naman, nga di ka pasar. Kay halos ang tanang gitudlo sa Biblia, nga doktrina, hinimo sa Roman Catholic, dili hinimo sa Ginoo. Muna klaro istorya. Di lang ka magbuta-buta bungol-bungol. Basaha diya. Sa akong giingon, magkaigsunan sa ato nga live karon. Sayon ilhon ang tinuod nga iglesia. Kung ang iglesia nagtudlo nga unsay naas Biblia, tinuod na nga iglesia. Pero kung ang iglesia ninyong pasakupan nagtudlo gani nga mosupak nas Biblia, piki na nga simbahan, piki na nga iglesia. Ang tinuod nga iglesia makita og mahibal-an pinaagi sa mga doktrina. Dili pinaagi sa kadaghanon. Kaya kung daghan gani ang membro, gitag na sa Biblia nga ang daghan adtos impierno paingon. Na kung daghan mag-membro, yung sa na karon nga ang membro nga daghan impierno man paingon. Unya daghan ang nagsubay ining paingos impierno, gamay ra ang nagsubay nining dalan nga lisod nga paingos langit. Mauna diha may gala. So salamat sa mga viewers, salamat sa mga baser, salamat sa nangutana. Akong gihangyo lang atong live to lang i-share aron daghan ang mabalos ka matuoran ison. Magaampo tas pagtapos. Ginoong Dios na ikaw sa mga langit, salamat ini kabuntagon. Salamat sa panahon na kaya magumi sa pagtapos sa pagtuon sa imong mga pulong. Padalangin ni Ginoo ang mga pulong giton ana mo nga makatabang namo sa pagsabot sa tinuod nga pagtulunan aron makabaton kami sa kasiguruhan sa kaluwasan. Magisalig pinaagi lamang sa imbugtong anak nga among unuluwas. Amen. Bueno, sa alas timbangan sa katurungan ako si Brother John de la Piña kaninyo nga ang pagbutyag sa kamatuoran to sa kaluwasan apan ang pagtipik sa kamatuoran may krimen sa katawhan. Nagasalamat may buntag. God bless ug babay. Bersikulo lang, walang personalan.